Gawas nila, pre! Ah! Mr. Lam! Dako ka ikaw katraso sa kuha ba? Mr. Lam! Ah! Pre! Puti ka may asa man day ka di ay! Tuwara oh! Napay niluto dire oh! Sa kaya niya yung giluto na po dire? Tuwara! Naglatarag ng kangamaw! Pre! Gawas ba? Isog na kayo karon no? Dako kay kagatraso sa kuha ba? Pre! Naguba akong relasyon tungkol di mo! Gawas kami naglagubos ba rin, pre? Gawas ko! Ugam ka diri! Uy! Ano pilapilan mo diri? Hawa mo diri! Kitsaman mo! Ano nagmaoy mo ka diri? Wala mo ilabot diri! Panghawa mo! Usay hawa. Ikaw hawa diri. Kusan ka karon. Kinsa man ka? Puti ka! Mayarag mo si pagkapilapil diri! Dili ninyo ang problema ba? Panghawa mo! Kung gusto mo gaway, suklata mo! Pitusan mo isa-isa ron! Sige! Isa lang! Saman, mahawa ka dili. Muhawa! Ako pawaan mo! Pirkaton ta karon! Aprikaton day ha? Busagak kita ron. Busagak isa yung busagak sa tuwaron! Hmm? Ha? Mahawa ka dili. Nag-unsa mo jud ka diri? Nangita ra mo gud unta kong Mr. Lim, boss. Wala si Mr. Lim diri. Kinsa dining balay dire, boss? Ako aning payag ganong dream ka nagmaoy. Boss, kuan lang, boss. Wala mo ko nangitag samok dire, ano lang ba, butang lang. Narama ko dire para nangita ka Mr. Lim ba? Wala si Mr. Lim diri. Gani no, namangud ko'y atraso sa kuha kay naguba akong relasyon tungod niya ba? Pero mula ka ra manggud ko karon, mauli ra po ko dili dahil dire iladi ay. Na dito lang Mr. Lim pikas kanto. Pikas kanto ra di ay. Pikas kanto ra ila. Ni ra to si Mr. Lim de kinamista. Sige boss, salamat boss mo. Pasay sa ko boss. Pasi ay nagbalik diri ha. Dili na boss, dili na. Pasi na. Unsay dili na? Isa mo kay ganna. Relax pre, wa ko nang itag samok dire. Relax ba, relax. Ang among ang tinakang na mo dito mo mangituad. Di okay ra man nang kara man ang hilaw. Bayari to. Ay, kung bayaran ako, magdala ako ng kangahilaw diri sunod, ha? Basis ako. Pabutan be. Puti kamay. Happy to. Puti kamay ka, Mr. Lim. Happy na ko gimuha tong balay. Na Mr. Day ka dito sa una. Ikaw yung salaan ng tanan ba? Mas gipalagot ra ko nimo, Mr. Lim. Mas gipaulburan nimo akong dugo. Karon ka. At tuon ta ka sa inyo ha. Bisag asa pa man ka. Kaning nahigayon. Di ko musugot nga mamali pa ni siya. Impas ka ron.